Mayong adlaw, katauhan sa Dios, Archdiocese sa Ozamis, ug sa tanan din kini atong Sibya mahiabot. Ako pong timbaya sa ato nga mga avid listeners ug sa atong mga viewers. Salamat kaayo. Unya hinautunta nga duna pay daghan nga mo sponsor ining atong pamalandong. Kay kini atong pamalandong gud kinahanglan gyud nga duna pud tay ikahatag nga sweldo ngadto sa atong mga nagtrabaho sa DXDD. Ako yung pasalamat, akong taruhon na yun ni. Pasalamat ako ni Marcusa Kabahog nga sa kanunay mitabang gayud alang sa ato nga pagpadayon nining pamalandong. Siya yun mao'y sponsor. Hinoon, wa na magpasabot nga dako kayang gihatag, pero ako malipayon kay consistent nga matinabangon si Marcusa Kabahog. Muna nga sayang kakabos, siya nakapaambit. Salamat kaayo. Ako pong timbaya, pasalamat nako ngadto ni Father Ernest Kulanag o ni Father Sunday Kumita. Dukahimo sila og lima kapayag alang sa mga kabos. Ato nga gipanalanginan, doon ay turnover ceremony niadtong Huwebes, kagahapon, Agosto 12, doon na kita'y gitawag og turnover ceremony nga atong gipahigayon dito sa Santa Cruz, Tangub City. Nga ang mga beneficiaries, pasalamat kamo sa Ginoo. Ingon man usab, salamat niining atong programa sa payag sa mga kabus. Diin ato kining nahimo tungod sa atong kasaulugan usab sa kining pagsaulog sa panaw sa payag dinha sa Kuta Shrine nga atong pagahimuon karong Oktubre. Usa kini ka produkto sa atong kasaulogan sa pangilin sa mga payag nga atong gihimo sa bulan sa Oktubre dinha sa Kuta Shrine. Ako usab nga pasalamat sa karong adlaw po, pasalamat ako sa kining taga Sacred Heart College of Calamba nga maoy sponsor nining atong Mancom meeting sa Archdiocesan Commission on Education. Sa ato pa ang mga eskwelahan sa Sapangdalaga, ingon usab hangtod sa Bonifacio, muanha karon sa Calamba aron mga principals aron mo himo sa meeting sa Mancom aron mapadayag unsay mga gikinahanglan aron mapalig-on ang atong pagpangalagad dinha sa Catholic schools. Dunay nangutana nako ngano mang gyud nga do na mangyoy Catholic schools kadaghanan nato dinha sa atong parokya. Una sa tanan ang ato nga simbahan gikan gyud sa sinugdanan. Ang importante mao ang katisismo. Pero ato kining mahimo ang katisismo kun anha nato pa eskwelahon ang atong mga kabataan dinha sa eskwelahang Katoliko. Muna nga dunay Catholic schools in order to teach our children concerning the Catholic faith. Muna nga dunay eskwelahang Katoliko para mapahigayon gayon ang religious instructions. Muna nga hinaut ang mga Katoliko nga mga ginikanan o paeskwela sa ilang mga anak dinha sa Katoliko nga eskwelahan. Ang ato ako usab nga pasalamat, congratulations ngadto ni Sister Maricho Hermoso, Sister Maricho Hermoso, ang usa ka missionary sister sa Our Lady of the Triumph of the Cross. Din siya mohimo siyang final profession karong augma Sabado Agosto 14 dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Busang ato ni Sister Maricho Hermoso, ako nga advance congratulations. Ako pud nga kining pasalamat sa atong social action sa Archdiocese sa Ozamis ngadto sa social action Archdiocesan director nga si Father Marvin Osminya. Daghan kayo og nahimo si Father Marvin Osminya dili lang dinha sa seminaryo isip
treasurer sa seminary, kundili ingoman usab gawas sa seminaryo din iya din siya mihatag og mga bugas ngadto sa mga sikat-sikat drivers og ingoman usab paghatag og pagkaon sa mga sikat-sikat drivers gihapon. Og ako pong pasalamat tungod kay naningkamot pud siya nga makadugtong didto sa kaulohan pinaagi sa Caritas Manila og pinaagi sa pundo ng Pinoy og dunay worth 2 million nga goods nga ipanghatag sa tibuok nga mga parokya. Gibahin-bahin kining worth 2 million goods sa mga parokya og kini nahitabo tungod sa leadership ni Father Marvin Osminia. Muna nga kadtong mga parokya nga wala mo padala og mga kining social action Paris coordinator sa panahon sa meeting na wala gyud mo ilabot na dili pud matagaan sa sunod na tingali. Matagaan tingali. Muna nga, salamat po sa mga bitabang ni Father Marvin Osminia. Sila si Nitz Cabando o si Lucy Marie Maghanoy. Salamat sa inyong makugihon nga pagtambayayong nganha kang Father Marvin Osminia. Nining atong pamalandong karyon sa adlaw Biyernes, Agosto 13, atong kutloon sa Ebanghilyo sumala ni San Mateo. Pipila ka parisiyo miduol o bisulay pagbitik kaniya, pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod? Nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan. Si Jesus mitubag, wala ba ka mo makabasa nining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan, ang Diyos. Naghimo kanila nga lalaki o babae o miingon. Tungod ni ini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o ginahan, o mutipon sa iyang asawa o silang duha na himong usa. Busa dili sila duha, kundili usal lamang. Tungod ni ini, kinahanglan nga dili bulagon sa tao, unsay gihiusa sa Dios. Ang mga parisiyo nangutana kaniya, kung mao ka na, nganong nagtugot man si Moises, nga ang bana musulat sa iyang asawa, og pahibalo sa pakigbulag, og siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay gahi man kamog ulo, apan dili gayud kini mao, sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, nakapanapaw kun siya magminyog lain. Ang iyang mga tinunan mingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa banag asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kun dili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios ni ini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makaminyo, makahimo pagminyo kay natao nga kapon ng daan. Ang uban, dili makaminyo kay gikapon man sila sa mga tao. Ug ang uban, dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo, padawata nining akong gitudlo. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daigo ni ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang itong ebanghelyo karon duha gyud ka punto ang buot nga itudlo sa atong ebanghelyo karon. Una, kining gitawag og sanctity of marriage, ang pagkabalaan sa kaminyoon. Ikaduha, kining gitawag og kining vocation nga dili tanan gitawag aron magminyo, kundili dunay gitawag nga magminyo. Doon na po'y gitawag nga dili magminyo kay mo alagad sa simbahan. Ari kita sa sanctity of marriage. Ang Ginoo miingon gayon nga kinsa ang gihiusa sa Dios, kinahanglan dili gayon pagabulagon sa tao. Sanctity of marriage. Mao kini ang gipanalipdan sa simbahan. Mao kini ang gihatagan o gibugaton sa simbahan nga ato gayod nga hatagan og dakong bili ang pagkabalaan sa kaminyoon. Namang gidaghan karon nga balaod nga buot mubungkag sa pagtuong Katoliko Romano. Buot silang mubungkag sa kabalaan sa kaminyoon o gusto sila nga mapariha kita sa uban nga mga nasod nga anaay divorce. Kung naanagali ang divorce, mabungkag ang panimalay, mabungkag ang banay, o kung mabungkag nagali ang banay,
magwatak-watak na usab ang ato nga komunidad. Ug kun magwatak-watak na gali ang komunidad, mamahimo na usab nga anaa ang kagubot dinha sa ato nga katilingban. Mauna nga ang simbahan, tutol gayud nga anaay diborsyo nga mahitabo dinhi sa ato nga nasod. Ang simbahan, dili gayud makaako nga mutugot nga pagabuhaton ang gitawag og divorce law nga ipakuyanap dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Buot gayud nga i-preserve sa ato nga mga sa atong simbahan nga Katoliko Romano, the sanctity of marriage. What God has bound together, let no man put it asunder. Ipasabot nga walay makabulag sa talikala sa kaminyoon tungod kay usa kini ka sagrado nga panghitabo sa kinabuhi sa babae o lalaki. Mauna nga katong buot magminyo, usisaha o tanawag yun ninyo ang inyong partner. Kay dili man yun ta makatugot, nining gitawag og trial marriage. O dili po ta makatugot, nining gitawag og diborsyo. Nga human sa kaminyoon, pwede na nga magbulag. Makaluluoy baya ang mga kabataan. Mauna nga, ato gayon nga i-preserve ang sanctity of marriage. Mauna nga, doon natay gitawag og kinibang counseling kay usahay gud kining ang bana labina kun kining bana kanang mudapat permi sa asawa o ang bana permi lang nga maghubog-hubog nga ang bana permi lang nga wala diha sa panimalay, lisod jud kaayo. Muna nga ayaw ba og puyi ang pagkabatanon kun ikaw minyo na pagpuyo nga usa ka kaminyo, dili ba ka permi nga maglatagaw nga gabii na wala ka diha sa panimalay. Ang imong mga anak nangita sa imong presensya. Ang imong mga anak nangindahay nga ikaw makigdula kanila labina bata pa sila. Imong ubanan sa imong presensya. Amahan, palahubog ka ika. At tulang ka pirmi sa imong barkada. Amahan, gusto lang ka nga magsigig motor-motor uban sa imong barkada. Amahan, sige lang ka og sugal. Unya, wala na hinuoy makaon ang imong banay, imong mga anak, imong asawa. Amahan nga magsige lang og dapat ngadto sa ilang sa iyang asawa, dili na maayo. Dili na maayo nga namang yun nga ni sulod ka man sa kaminyoon og irresponsible ka man di ay kinahanglan yun nga imong hatagan og pamalandong sa dili ka pa magminyo. Importante ka ayo nga mamahimo kang responsable nga amahan. Sus, no? Nakigminyo ka, unya, wala pa di ay ka matapos, wala pa di ay matapos ang imong pagkaulitaw. Muna nga, magmotor-motor ka, muadto ka pirmis imong barkada, nga mas malipayon ka pa nga makiguban kanila. May pa'y wak ka magminyo. Nga ikaw po, babay, magsige lang po ka og wala sa inyong banimalay. Kaya magsige kag adto sa imong mga amigo, amiga, nga magsige po ka og sugal, magsige po ka og baraha, magsige po ka og kining madyong. May paywa ka magminyo. Imo lang gibiyaan ang imong mga anak nga bata pa. Di yun na maayo, oy. Muna nga, atong panalipdan ang kabalaan sa kaminyoon, aron ka mong mag-uban hangtod sa kamatayon. Muman bitaw sa inyong gisaad, din na sa kaminyoon, din na sa altar sa kaminyoon, ikaw miingon. Sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa mayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka namo. Imong gipanaad nga sa kamatayon lamang ang katapusan sa inyong pagminahalay. Muna nga, ayaw o pagsigig lakaw-lakaw nga gigasto nimo pinaagi sa imong barkada ang imo nga sweldo. Pagmalipayon nga makiguban sa imong mga bata nga mga anak, dula kamo diya sa iyong panimalay uban sa imong mga anak. Dili kay magsige kag lakaw-lakaw o ang imong presensya wala dinha sa panimalay. Wala ba ako masuko? Nga ako lang tingog, murag nasuko. Tungod kay ako mangod nga gibati ang kaguol sa mga anak kung wala dinha ang ilang amahan.
kung wala din ha ang ilang inakan tungod kay doon na pa'y mga nahabilin ng mga pangandoy nga daw sila wala pa maminyo. Muna nga, pag tinarong mo, inahan, pag tinarong, amahan, labi na, pag tinarong, ikaw man ka inahan, ikaw man ka ang ilaw ng tahanan, di, pagdala og maayo nga suga sa kahayag, nga maoy sumbanan sa imong mga anak, ikaw amahan, ikaw man ka ang haligi sa banay, tagae og lig-on nga panig-ingnan ang imong mga anak, nga ikaw mubarog, isip, usa ka amahan, nga muhatag og pagkaon, muhatag og maayong panig-ingnan sa imong mga anak. Mother, as ilaw ng tahanan. Father, as the haligi sa panimalay. Sanctity of marriage. O ang ikaduha, nga atong pagtulunan, mao kining gitawag og vocation to priesthood or vocation to religious life. Nga dili tanan, gitawag nga magminyo. Kay dunay uban nga gitawag aron mo alagad sa gingharian sa langit. Muna nga, hinautunta nga daghan ang musulod sa seminaryo. Salamat kaayo sa atong mga kaparian, sa atong vocation committee. Nalipay kaayo ko sa gihimo ninyo niya itong Agosto 7, din kamo nagkapundok vocation committee. Salamat kaayo kay pinaagi sa inyong pagtabang, sa inyong pinansyal nga pamaagi. Tungod kay kamo man usab ang mukolekta sa 50 pesos para sa seminaryo, 35 pesos para sa St. Mary's Theologate, o 15 pesos para sa John Paul II College Seminary. O tungod ni ini, karong Oktubre 4, doon na kita'y ordinahan nga duha ka diakono, si Seminarian Emmanuel Pudyotan, nga taga Aloran, Misamis Occidental, o si Seminarian Chermi Pangilinan, nga taga Oroquieta City. Salamat kaayo sa Vocation Committee. Mitabang kamo aron ang ilang bukasyon utubo pinagi sa pinansyal nga pamaagi. Busa, salamat kaayo sa inyong pagpangalagad, pinagi sa pagpaambit, labi na gayon sa mga katauhan usab sa mga parokya, diin kamo mitambayayong sa tong Vocation Committee. Salamat, Father Daryl Rosales. Salamat, Ma'am Joy Canyada. Salamat sa tanan ng mga Vocation Committee sa mga parokya, sa 29 ka parokya dinhi sa Archdiocese sa Ozamis, gikan sa Concepcion hangtod sa Don Victoriano Parish. Salamat sa inyong pagkamanggihatagon sa atong mga kabukiran nga nakadungog nining atong Sibya. Isultihin ninyo ang inyong padrikura nga kamubuot usab nga mutabang para sa pagpalambo sa bukasyon sa pagkapari o pagkareliyoso. Salamat sa mga katauhan nga mitabang dina sa Tunggo, dina sa Kanaw-Kanaw, dinha sa mga Konsepsyon, dina sa mga kabukiran, din kining atong Sibya nahiabot. Hinaut-unta dina sa Kinuman Norte, sa mga kabukiran sa Gala, sa mga kabukiran sa Muntol. Salamat kaayo sa mga Vocation Committee. Bisag wala mo tingali kadungog nga kamo apil sa Vocation Committee, pero pinaagi sa inyong pagtabang sa 50 pesos nakatampo kamo aron aduna kitay pare, aduna kitay madre, aduna kitay mga religious. Pero kining atong 50 pesos ato lang yun yung gihatag ngadto sa seminaryo sa SMT o sa John Paul II College Seminary. Padayon kita nga mutabang kay aron aduna kitay kaparian. Kay nagplano biata nga muhimo pag mga parokya. Kung sao man nato paghimog mga parokya kung wala na kitay mga kaparian. Mauna nga usbon ko sa Oktubre 4, 2021 sa alas 9 sa buntag, ordinahan pagkadyakono din sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Sila si Seminarian Emmanuel Pudyotan nga taga Aloran o si Seminarian Chermi Pangilinan dinha
nga taga Oroquieta City. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamis nun, nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha, ugma, sa alas 9 sa buntag, mao ang religious profession ni Sister Maricho Hermoso, nga usaka missionary sister of Our Lady of the Triumph of the Cross. Ato siyang ubanan, ato siyang iampo, nga unta magmatinud-anon sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi, aron adunay daghang madre nga muhimo sa gimbuhaton sa mga parte sa madre para sa kalambuan sa simbahan. Atong iampo nga daghan pa ang magpari, daghan pa ang magmadre. Nalipay kayo ako nga dinha sa Kuta Shrine, dunay duha ka Knights of the Altar nga musulod sa John Paul II. Sila, kuan ni sila, twin brothers ni sila, musulod. Nakalimot lang ko silang apelyedo. Pero duha ka Knights of the Altar sa Kuta Shrine nga musulod karong Agosto 11, 2021, dinha sa John Paul II College Seminary. Padayon kita sa pag-ampo sa more vocations. Padayon kita sa pag-ampo nga daghan pagayon ang mutabang para sa kalambuan sa simbahan. God bless. Mabuhay tayong lahat.